Majong buntag din yung tanan mga kaupaw. Hello guys, majong oras sa tibuok kalibutan. Saan lang Sabado, first Saturday of the month. Hangga karong buntaga di ay magluto deta palidya. Kung managhiwa ni tatay, hangga ako'y magluto. Di apag itlog. Og di apag panakot. Igo na lamang ko daning magluto. Si Precious maangay na si Jag Palidya. Kumusta naman mong tanan guys? Ansa na may mga panghitabo sa inyong mga adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Hilam ang kabantagan guys. Madugali kay way nagpatugtog sa jog. Unja wa ko'y mga bata nagsadjog duwa ng patuwi kay lapok man. Lapok kadto tay di. Kay nagwan-uwan man gabi. Medyo rapod. Precious, ang hipot sa sigdaanan. Hi sa anak lagi. Nak, hi sa ikaw. Hi. Saan mo na yung munggi? Hi mo na yung munggi. Ang dawiran diha. Hilom ang kabuntagan. Madyo ang tagkalinga magwan na kagabi. Kaya way magluwag. Sa juan ang gawas. Kaya wa pa rilapok guys. Wa pa gali alas 6 na mga bata. Kagubot na ng agyanan. Isa na lamang pod kasi mana klasihan na kay June 16 mo kunong balik sa klase. Kuya ron guys kay June 12 mo pay klase sa una kay magkuan man mi sa unang Independence Day magparid naman kay before mag June 12 kay klasihan naman karon uwahi na. Naman anak. Ano sa lagi hi sa dali. Dali. Hi, Mami Ninay. Dali enjoy sa inyong get together sa imong classmate. Hi. Magawid-hawid pa mga na imong medias. Sa may itong word of the day karon guys. Daladay, itong word of the day. Ang pinakamalipadan nga tao sa kalibutan, di itong tao nga daghan og kwarta. Di itong mga tao nga dato kaadyo. Kadto ra jang tao nga kontento sa kinabuhi unsay naara mara ditoy pinakamalipadan. Kaya aso man ang daghang kwarta anja mag-uom man kag mahurot, mag-uom man kag magasto. So di gyapon ka malipadan. Madyo pa tong may kwarta igo ang nabuhi kay kontento man unsay naas kinabuhi matoy tao nga malipadan. Kaya di man ma-stress nga mahurot ang kwarta kay wa man nagipay hotdog. Kay wa may kwarta. Bitaw. Masa ito atang word of the day o nang dakong blessing na natang atong pagmata kay gipukaw pata sa kahitasan nagiingon nga kada adlaw jud ta magulipadan og kada adlaw andam ta og unsay nasa atong kinabuhi unsay moabot nato kay kagatong kinabuhi guys di jud matag-an kay karon bitaw sad nyo sa among barangay Putlungkam kaya gamong escalator sa among baryo amo ra ba pud nang gagawra na namo maparintira namo pero sa ba nga pila ba na kadigri basta kay parintira na sila namo kay napa na sila side sa Burato man siguro malagi side sa Burato. Rest in peace Arnel Balispin ay sa among kuan ski leader sa among barangay Putlungkam. Grabe ra ba ng bata ako sa gruba na manglingaw ng bata kalitra nga kamatajon nga pagkagahapon sa buntag nga ilang pagkuan nga wa na dinggahi na matugra nga wala kamata mo nang kinahanglan dyan andam ta kanunay sa ating kinabuhi ang sabon na basura niya bini uy magluto na ta luto na gimong kuan luto na gimong pasta macaroni
bata pa to siya guys, pero saan taman lagi nga wa man tay mahimo og dadto na dyan siya taman upos na gid ang kandila mo nang ang kamatayon may gipili may daran man o mabatan-on imo na jeng oras di na jud ka makalihay mo nang dapat everyday happy lang positive lang kay wata kay bawo nga dihang oras sa dihang adlaw ra dito taman Pananak na. ang pasubo Palit sa siya. tibuok banay ug sa Ampalaya. sa mga tanan nidyang mga amigo kay kwanto siya daghan siya kadto siya amigo kay grabe to siya kanang sagado manglingaw ba jaga-jagaon di ay mo din ikapajas guys nga gikan sa mama ni Undoy mo ni si Jagmako to sa ila dya ag usa mo nang gikaon katong pag-abot kay mura magnalutong na tong gikan sa natad sa bahay gikan ni sa mama ni Undoy then Una pa rin. nalutong na pud di siya guys dya lamang gisud sa rip pero amo na dyan kanang kaira ng humuka basig di na dyan may kakaon kay malata na. Mamahaw na demi guys. Nagkapajas mo ni una hagkaon. Jag kalidya. Jag di po mibuwad sa lingabi Agka precious pasta. Gabutangan po og white cheese. Oh, kalidya man diyang suwa. Hi, ikaw din. Kuya, bulan tayo. Mahal ta. Palag yun. Kaon sa kapayas. Ikaw nakakapayas na? Is lahira dito ang muna palit sa kuan Hug man. baligja 50 sa way tamis Tusok na tusok. Tusok. tusok ka din na daro ni kam kabulingit Papaya. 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 ang papaya lulalig dyan ako Papaya. Ano? Ano? Wilik man. ano mo ito ikaw Yes. Bugno pa dun. Simi ice cream. Ano? Pong. Tiniduraro mo ko. Ang lami. Diba?
Di mo balik kamot. Tusok, tusok. Tusok ikaw na na. Nak, lami ra ba kadyo ka pa dyan na? Ha? Lutong na dyan tay. Ug gipagman pa ni nato, di na takakan ni. Alam mo tong na. Saan tayo? Papaya. Kaan muna siya dyan. Maunig man nga gipadaya sa ijang mama ni Undoy ga. Gipakpaka naman daan kay salin man kumis binhi kay nagtugas man sila mo na among gisangag na. Gisangag ng tatay. Sangag. Boy. Kito mo. Nagmani guys, luto na. Haniti amal sa tay mo sangag day, pwede na ta mamalig jag sinangag mani tay. Gusto na to, tag cheese. Agti ka jug mani guys. Majugali kaya na pinasalin sa binhi. A few moments later. Alas 10 na dahil guys, si Precious na katog. Madyo ka buwan-uwan, bubli panahon. Kaya sa nangaga. Mamuluta na laman mi kayo ang may katagal. Minta nagpinya tuhon. Gamay naman ko, ang nalang kanon. Sangag naman. Ano sa ba ng pinyato? Sangagan ba na daan? Napakpakan. Pinakpakan na din naman eh. Buwan-uwan man ang sabay lamig kuntan o buwan-uwan lamig munggos kuwan kapag ang munggos kanalan ba pag humulan pag lamig dero nagbinig tayo bung na tayo sabong mahinog ang sabong binignit lang ako ng biko. Nilamig lang ito sa bata basta mauwan. Bugnaw. Diyan okay aliwaran sa kanang giduwa sa gawas kay rapot man. Lamay dining maning nga salinas binhi. Bitaw gipadadaan man ang tapod may adobo manok sa mama ni Undoy, isa ka nabozo ra ba dito, isa ka dumaga. Wala man mo abot, gikaon na lang mas nagdakar. Pilipanos naman ko, no? Diyan ako rin maabot sa Manila. Pwede mo siguro madalig kapan kasi ng adobo.
Hindi mo itong native nga manok ba? Yan, doon sa manok nga. Balik dyan merkado. Ako guys, peanut lover po to. Taon na sa trabaho pa kong kumpanya. Hilig ko mo palit og manik ang maninda bitaw. Tapos takas ang lapin. Mura kay kandugo na palit kay nakausap ng kog murag lasang uk-uk. Daw 80 botitos uk-uk. Ang tagam ko. Ano kong palit. Ka 800 itong uk-uk. Ismael, mata na ikaw? Mata na day ikaw? Nahubog ba lagi na imong mata? Ha? Ah, nangubag ang mata! Nangubag man nagmata. Mata nagbata to ah. Hi! Hi sanak! Hi! Naming panahon bugnaw. Luto dahil may kinamatisang manok guys. First time ko makaluto din nga ni. Di ko scroll ba sa Facebook. Naman ko nakitaan kay lami kay tiguan para makahigot ko tagsabaw. Kaya among manok lagi kagikan malagi ni sa merkado di man ni si ja native 45 days man ni. Pakupsan sa una guys. Pakupsan sa agmanok kay arong malami-lami kay umok kung gunikado ning manok sa merkado. Mani si dagsagol guys, pitsay, anda patatas, da panakot, kamatis, da bell pepper, sibuyas, ug ahos. Nagipakupsan sa nanahaw guys, da mura man na siya mantika na na. Mantika ra man diniligan ning manok. Kanan po kog ingani guys, kanang kuan ba. Pakupsan mabamraon kay mahumot sinon siya. Nagmantika ra na sa gidya. Wala na mantika ay kay nabadami bata. Kaya ning kuha naman siya guys, nakupsan naman. Mag-isa na butas panakot. Darag manok nga ang gipakupsan guys. Mo ni pakupsan na ni. Ja panakot na pod. Isa na butas panakot. Naman ni mantikas manok guys. Mo na lang man gamitan kay aron di magmantika og sabaw. Ahos, sibuyas. Basta mo brownies na gani, ilunod na pag-uban. The bell pepper. Bell pepper man to, kamatis na to. Daghang kamatis. Kaya kinamatisan man, kinamatisang manok na may pitsay at patatas. Maluto na kuan guys, sili o kuan. Bell pepper o kamatis, mahumok naman jud ni.
Pwede na padilong na balik ang manok. Na siya. Na siya. Mana siya guys, ani na siya sa buwan. Ano, tubig. Butangan na siya tubig. Andiyan hina nga time guys na magbutang mo og panimpla. Diyan kami kay naman may bata. Mo nang mag-ining kanto sa mi. Bitaw guys, aharang manglainan si Precious anjag maluto na asa na butang ang timpla. Paway rag timpla kay luoy ng pagbata. Kaning bukaw naman guys, di dyan isa ka dyan as in makuha kay kamatis kay hilaw pa man. Kay mara kung na available ato sa gawas kay nahukdan mig stock ng kamatis. Di pa man dyan ka adyo as in lutong man ang was dyan makuha, pero lutong ang kamatis makuha dyan si dyan. Bukaw naman guys, lunod na natin patatas. Kay basig nagkatasan na rin among prinsesa rin. Prinsesang may corona. Ay, naluto na magpatatas guys. So gilunod dapat na hagpitsay. Ay arong kakaanas Precious. Kaanas Precious guys da. Diyan sinabaw nga walay timpla. Di mo salin ganyan balidya. Hi. Higup sabaw. Ala, hagpasan. Gamo, gitimplahan na na guys. Paminta, anja asin, chicken cubes. Umadjad ba sana ay kuan? Bell pepper? Ay, Precious man ko ni. Precious, ka sa gawas na. Pag mo siya kaskindi. Buka iskinda siya kaskindi. Ready na may maniod to guys. Kinamatisang manok na naipitsay o patatas. Precious, isa pa o. Kami Precious pa. Maniod to na datan yung tanan guys. First time ko nakaluto ng nganing recipe karon na kinamatisang manok. Yan na, lima. Na guys, pero og puwa pa ang tagkamatis, mapuwan ta na pero kay hilaw pa man to. Kira lasang kamatis gyapon. Ang Precious oh. Mga katilok na imong manok nak. Yung bugot-but kada-kada hanay man karon kada-kada. A few moments later. Manihapon na data ninyong tanan guys, gamang suwa mo gihapon ganing udto. Jud kare kang Precious wala kang planet Precious ah. Na mga on tanin jud panihapon. Sija guys, di jud sa pwede kanunay rice kay pulan man si jamo nang amang puli-puli. Karon makaroni pasta ijang luto. Hapon na lamang po naghapoy tugtog. O hapon gabi naman da eh. Hi din. Ay mga unta. Sa may musuwa. Hatag sila. Chicken. Paka.
Panahon ron guys, dari bugno-bugno kay nag-uwan. Hantod karon bugno gyapon sa kawan ng gyapon. Lamihan tag uwan gyapon tong gabi. Gabi na day guys. Na namin ang muskit na may kay matawag na. Si Presyo sa tawag na din. Radyo na to, okay. Huwag mo natugod ng palis. Kyo pa. Tugon. Yan mga ito itong video na magandang adlaw guys. Nagluto si Nanayo. Kuan. Kinamatisan ng manok. Manay pitsay. Papapoy salin para pamahaw pag abot na sa utog ng paniud to kahit nakandaghan man kayo isaman kanang kabuok kanang tibuok man pitso ang ipalit tupak ko magiging putod na bitaw dahil tama sa pitso salamat itong video karong adlaw guys. Salamat yung tanan sa inyong way puwas na pagtanaw sa mga video, way puwas sa pag like o pag-share, pag-comment o puwas na pag-suporta sa among vlog. Salamat yung tanan o ginat na natapirmi sa atang kabasko sa itong lawas o ginat na iiway ito sa mga disgrasya o mga katalagman sa atong labang makagahon o mga itong nakatab guys. So hangtod sa sulod na itong mga videos. Camping, good night, bye bye, peace.